Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Enero 9. Dugay nga panahon nga kita wala kita nagkatigom nining ato ang pamaagi sa pagpalapnag sa ebanghelyo nining ato ang radyo sa simbahan no pipila ka mga semana ang nilabay karon ding balik na punta aron ato ipadayon kining ato ang tulumanon ang pagpasabot sa ebanghelyo paghataog pamalandong sa ebanghelyo matag adlaw. Enero 9 de karon mga igsoon ko ni Kristo adlaw nga Biyernes. Ug karon day usab sa kalendaryo sa tuwang simbahan atong gisaulog ang piyesta sa ato ang Ginoo Señor Jesus Nazareno. Kani siya usa sa mga inila nga kapistahan dinhi sa tuang nasod sa Pilipinas. Gani panahon sa translasyon ato makita diya sa telebisyon nga grabe gyud ang mga debotos. Grabe kayo ang mga debotos sa Señor Jesus Nazareno nga mukuyog diya sa maong translasyon. Maningkamot makahawid, maningkamot nga muhawid sa pisi ug maningkamot sila nga makahawid gayud sa imahen sa ato ang Señor Jesus Nazareno. Busa karong adlaw piyesta karon sa Señor Jesus Nazareno. Adlaw di usab mangigsoon ako ang pagtimbaya no sa tanan nato nga mga magtutudlo, labi na sila nga sakop sa ato ang sa both sa private ug sa public, labi na sila nga sakop sa ato ang Archdiocesan Commission on Education tungod kay niadtong Enero 5 na resume naman ang ato ang mga klase. Busa sa tanan nga mga magtutudlo sa both sa public and sa private, especially sa mga schools nga sakop sa family sa Archdiocesan Commission on Education, ilibin na gayon din sa St. Vincent's High School of Bonifacio. Maayong adlaw kaninyong tanan. Karong adlaw po day usab mga igsuon, karong adlaw taman ugmang adlaw magpahigayon di ay og Dupim Bible Apostolate Convention. Unya ang host nini ang ato ang Archdiocese sa Osamis. Ang venue didto sa parokya sa Santos nga Rosario sa Dakbayan sa Oroqueta. Magsugod kini karong adlaw sa may hapon pagasugdan sa Santos nga misa nga ang mangulo si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi. Unya tapuson kini siya ugmang adlaw sa Enero 10 pagka magpaniudto magmisa and then paniudto and then after lunch manguli na ang ato ang mga delegado. So we are expecting around 800 ka mga delegates from Dupim, Diocese of Dipolog, Archdiocese of Osamis, Diocese of Pagadian, Diocese of Iligan, and Prelature of Marawi. So around 800 ka mga delegado ang anaa unyang hapon magsugod sa Dakbayan sa Oroqueta sa parokya sa Santos nga Rosario taman ugmang adlaw alang sa karong tuiga nga Dupim Bible Apostolate Convention. Akong pagpasalamat sa atong Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi sa pagdawat nining maong convention nga ipaygayon dinhi sa tuang lokal nga simbahan sa Osamis. Ako usab nga pagpasalamat din sa Padre Cura diya sa parokya sa Balaan nga Rosario, si Monsignor Boy Anaron Jr., ang atuang Bikaryo General, nabagan usab sa iya ang parochial vicar si Father Danny Rodinas ug sa ila ang coordinator sa Bible Apostolate diya sa maong parokya si Ate Sandra. Ug ako usab nga pagpasalamat kang Bro Tibo ug ni Sister Elsie nga sila usab ang member sa committee ni sa pagpangandam niini. Ilib na gayud sa mga parokyano sa Dakbayan sa Oroqueta sa parokya sa Santos nga Rosario. Ang pamaagi magud ini sa pag-host nato sa mga delegado is by fostering. So mupuyo sila sa mga foster families. Munang salamat kayo no sa mga families nga ning dawat nga papuyon sa sugod karong adlaw taman ugmang adlaw ang ato mga delegado. Salamat kayo sa pag-abli ninyo sa inyo ang dili lang ang balay ang inyong giablihan apan inyong giablihan ang precious kayo nga bahin sa inyong kinabuhi
giablihan ninyo ang inyong kasing-kasing aron pasudlon nato ug atong atimanon ang mga delegado sa kaning Dopim Bible Apostolate. Again, salamat kaayo. Ako dep usab nga pagtimbaya sa mga Bible directors sa matag diocese nga sakop sa Dopim. Sa Diocese of Dipolog, inubanan sila ang obispo si Bishop Severo Kaermare. Ang ang Bible Apostolic Director mao si Father Ramil Corong. Sa Diocese of Pagadian, inubanan sa ang obispo si Bishop Timuner. Ang ang Bible Apostolic Director mao si Father Noel Kapadngan. Sa Diocese of Iligan, inubanan usab sila ang obispo si Bishop Rapadas. Ang ang kaning Bible Apostolic Director mao si Father Evel Limbaga. Og sa prelatura sa Marawi, inubanan silang obispo si Bishop de la Peña. Ang ang Bible Apostolic Director mao si Father Teofilo Lopez Jr. Busa sa tanan nga nagbiyahe karon nganhi sa Archdiocese sa Osamis, sa parokya sa Oroqueta, alang sa Dopim Apostolate Bible Convention. Maayong pagbiyahe kaninyong tanan sa tanan nga nag-tune in, maayong pagbiyahe og excited ta sa taong pagaymuon, because we know that we do this for the greater glory of God, and mas molawom pa ang atong paghigugma diha sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Ngigsuon, dining adlaw nga Biyernes, Enero 9, arita sa atong ebanghelyo nga atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Ay mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit gawas niadto nga naog gikan sa langit ang Anak sa tawo. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang Anak sa tawo kinahanglan nga isa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong Anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang Anak ngani sa kalibutan aron pagsilot, kun dili aron pagluwas niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ning adlaw nga Biyernes, Enero 9, 2026, ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod sa 17. Diin nindot kayo ang mga puntos pamalandong niining atuang ebanghelyo karon. Una niya na mangigsuon kaning giingon dinhi sa ebanghelyo nga nag-ingon nga giisa si Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang Anak sa tawo kinahanglan nga isa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabadon og kinabuhing walay katapusan. Kung ato madumduman mangigsuon diha sa balaang kasulatan, ang mga Israelita ipamaak sila og mga bitin didto sa kamingawan samtang sila gikan sa Ehipto padulong sila sa yutang Sinaan, kay diba nagbiyahe sila for 40 years. Karon kay ipamaak sila sa mga bitin o ang nahimong tambal nganong aron nga mauli nga ang katong ipamaak sa mga bitin dili mamatay maulian, mao nga si Moises was instructed by God nga maghimo siya og bronze nga snake nga ibutang niya ibabaw sa tukon ug iisa kini ni Moises ug ang tanan nga mulantaw sa maong kanibitong bronze nga bitin nga gibutang sa tukon nga giisa ni Moises will not experience death or will not die. Instead, sila maulian sa ang mga sakit. Ug mausab kana si Kristo. Si Kristo gilansang diya sa krus ug si kinsa katong motuo kaniya mutan-aw ni Kristo ug motuo kaniya maluwas usab bikan sa mahatagan usab og kinabuhing dayon. Pero ang question nato diri mga igsoon is that ngano man nga gipamaak ang mga Israelita sa bitin? What was the reason behind why they were beaten by the snakes? Tungod kay ang mga Israelita nahimo manggod sila nga tig-a ang ilang kasing-kasing ug nahimo silang mga reklamador. Again, ang mga Israelita gipamaak sila sa mga bitin tungod kay tig-a ang ilang mga kasing-kasing ug reklamador sila. Kay ang taong reklamador mga igsuon, close man ang iyang kasing-kasing. Close ang iyang kasing-kasing sa mopaambit sa unsay naa niya. Ang taong reklamador, ang tao nga reklamador bitaw, ilabi na kung naay mga kalihukan, naay mga proyekto, naay mga tampuhon,
Ang tao gani nga reklamador is a sign nga siya hakog nga tawo. Ug tungod kay siya reklamador, close ang iyang kasing-kasing sa pagpaambit kung unsay naa niya. Ug gumikan kay close ang iyang kasing-kasing, tig-a ang iya ang kasing-kasing. Mao ray nahitabo sa mga Israelita. Close ang ilang kasing-kasing sa paglantaw sa pangagrasyas Ginoo. Ug ang taong reklamador, close pud ang iyang kasing-kasing nga mulantaw nga uy, I am blessed by God by this. Ako gipanalinan mo ko sa Ginoo. And so as a sign of my thanksgiving, mo paambit ko. Mo pasalamat ko. That is a sign sa tawo nga open ang kasing-kasing. Kay kung close ang kasing-kasing, dili man niya makita ang panalangin sa Ginoo. O gumikan ka dili niya makita nga sige panalanginan sa Ginoo, then dili sa mo paambit. Ang iya ang himuon noon, instead of sharing, instead of being generous, is mao ang pagreklamo. So atong bantayan ng mga igsuon sa atong kinabuhi. Kung kita reklamador, libre na kung na mga kalihukan, muingon nita kung na mga kaning kalihukan sa simbahan nga, nganong sige mas lag pagpangayog sudan, nganong sige man sila og karabetawng naaman sila mga kanong naaman sila fundraising, asa mo di ang mga tabang sa mga tawo, nganong sige mas sila og na activity nga ingani hustle kaayo. Well, that is nya moingon ang uban nga ay dili na ta magpabungga, kita settle for kanang bitong simple lang unya pinobre. Actually dili na siya ang rason. Dili ingon nga dili ganahan nga kapuyon. Ang tao gani nga moreklamo, tao nga hakog, tao nga tiga ang kasing-kasing, ug tao nga wala kakita sa panalangin sa Dios sa iya ang kinabuhi. So first point mga igsuon, ang mga Israelita gipamaak sila sa bitin kay tiga ang alang kasing-kasing ug sige sila og reklamo batok sa Ginoo. Ang tao nga reklamador, tiga ang kasing-kasing. Kay ang tao nga reklamador, close ang iyang kasing-kasing sa paglantaw sa mga panalangin sa Dios nga gibubo sa iyang kinabuhi. Ikaw nga naminaw nako karon, reklamador ba ta? Tiga ba ta og kasing-kasing? Kay kung reklamador ta, tiga ta og kasing-kasing, nan kita dili kita panalanginan sa Ginoo. Hinuon ang moduol nato dili panalangin unsa man bitin. Unya sayod ta nga diya sa Biblia when Adam and Eve were tempted by the devil approached them through a snake. Ang hingduol kang Adan ug Eva bitin ug gumika ni ana sila nakasala. Wala sila giduol sa panalangin. Kung kita usab reklamador ta, dili tiga atong kasing-kasing, dili ta makita sa panalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi, ang moduol nato dili panalangin, kun dili bitin nga mao ang Satanas. So, let us avoid kanang paghimo nga reklamador. Let us not make our hearts kanang bitong tiga tungod kay ang moduol nato dili gid panalangin mga igsoon. Kung nakabantay bitaw ta sa mga tao bitaw nga reklamador, sa mga tao nga tiga ang kasing-kasing, sa mga tao nga dili kayo hilig tigpaambit, dapat unta sila unta ang mas asenso sa kinabuhi kay wala man nakuhaan ang ilang panalangin. Pero makabantay ta nga ang katong mga taong mga giver kayo, katong mga taong nga mga generous kayo, maunon ang mga tao nga ning asenso. Panuman tungod kay ang taong reklamador, ang taong tiga ang kasing-kasing, ang tao nga hakog, ang moduol dili panalangin kundili bitin. Whereas kung kita manggihatagon, kung kita dili reklamador, kung dili tiga atong kasing-kasing, ang moduol nato panalangin, which means we will be blessed by God 100-fold. Second point mga igsuon, nini nga itong pagpumalandong karon, mao gining giingon dinhi sa versikulo 16 hangtod sa 17 nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak sa kalibutan tungod kay nahigugma man ang Dios kanato. So you see, connected kayo sa first point. Because God loves us, He is so generous towards us. Tungod kay ang Dios nahigugma man kanato, manggihatagon siya nga ni kanato. Proof of His generosity, iya ang gipadala, ang iya ang bugtong anak ngan His kalibutan. Not to bring condemnation, but to bring salvation for those who will believe in the Son sent by the Father.
So you see mga igsoon, ang punto gid sa atong ebanghelyo karon mao gid kini nga kada bitong likayan ang pagatigas kasing-kasing. Likay ng pagkareklamador, likay ng pagkahakog because God is a loving God and because He loves us so much, He is so generous toward us. Tungod kay ang Dios gugma, nahimo siyang manggihatagon nganhi kanato. Kung kita di ay dili manggihatagon, wa tay gugma. Kung kita reklamador, dili ta mahigugmaon. Kung kita butatas panalangin sa Ginoo, dili ta mahigugmaon. Kung hakog ta nga tawo, dili ta mahigugmaon. Because God is love. And because He loves us, He is generous towards us. Ning labay naman, mga igsuon, ang Oktaba sa Pasko. But this time, naagyapon kita sa panahon sa Pasko. Ang katapos ang adlaw sa Pasko, mauman ang January 11, which will be on Sunday, na mao ang feast sa pagbunyag sa Ginoo. But nakahatag bata, nakashare batas panalangin nga atong nadawat. Kato atong nadawat nga bonus, atong nadawat nga 13-month pay, atong nadawat nga sweldo, atong nadawat ng mga pinaskuhan. Nakashare bata ngadto sa uban, nakapasalamat bata sa Ginoo, nakapamisa bata sa Ginoo. Ako mo share ko sa kong sanatian, natandog gyud kay ko sa kuang sekretary diri sa parokya. Tungod kay ako mang of course kay nagtrabaho man sila, so ato silang gihatagan og sweldo, ato po silang gihatagan og cash gift, ato po silang gihatagan og 13-month pay. Napatay panghatag ng mga pagkaon nila sa mga sakop lang ko diri sa kumbento og bugas. Nya akong kadi ko sekretary natandog kay ko tungod kay ning hatag ko nila kay 15 man, December 15. Unya sa pagkasunod nga kaning Domingo, nagpasalamat gid sa Ginoo. Nagpasalamat niya sa iyang pamilya sa panalangin nga nadawat. Nindot kayo nga kung kita makadawat nga nagpanalangin sa Ginoo, then nindot kayo nga kita maantigo pud ta mo pasalamat. Maantigo pud ta mo pasalamat ngadto sa Ginoo. Mahalad og pasalamat ngadto sa Ginoo. Because kung ang tao gani nga hilig magpasalamat, kana siya panalanginan gina siya sa Ginoo. Ngigsuon, dinhi nakukutob sa kong pagkumalandong dining adlaw nga Biyernes, Enero 9, kapistahan sa Jesus Nazareno, duha ka puntos akong gipaambit. Una, ang mga Israelita gipamaak sa bitin tungod kay tig-a nga kasing-kasing ug sige sila og reklamo. Kung kita tig-a atong kasing-kasing, nya sige tagreklamo, ang moduol nato dili panalangin, kun dili bitin nga mao ang demonyo. Kaduha mga igsuon, ang atong Ginoo nahigugma kanato. Ug gumikan niini, iya ang gipadala ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas kanato. Kung kita di ay nahigugma, kita maantigo muhatag. Kung kita di mahigugmaon, maantigo kitang mo paambit. Because God loves us so much, and because of His great love for us, He shares. Iya ang gipadala, iyang gipaambit nga ni kanato ang iyang bugtong anak aron pagdala og kaluwasan. Nga igsuon nining panahona nangandam pud ta alang sa umaabot nato nga pagsaulog sa dakong jubileo sa ato ang lokal nga simbahan sa Osamis, sa ato ang pagka 75 ka tuig nga ablihan kini siya karong umaabot Enero 27, adlaw nga Martes, pinaagi sa usa ka santos nga misa og naapusab prosesyon nga pagaymuon nga pagasugdan diya sa shrine sa kota padulong sa cathedral. Atong awhagon ang tanan nga mutambong ug labaw sa tanan, magampo. Atong iampo kini atong dakong kasaulugan aron kita panalanginan sa Ginoo. Ug hinaot nga ang atong pagampo atong i-translate nato sa konkreto nga pamaagi sa unsa man mutabang kita niini financially. Mutabang kita tungod kay kini siya nga kalihukan, dili lang sa kalihukan sa mga inordinahan. Kalihukan kini sa lokal nga simbahan sa Osamis nga mao kitang tanan nga sakop sa Archdiocese sa Osamis. Let us pray for this event, for this milestone nga mahimong magmabungahon. Unya, let us help also financially aron nga kini siya nga event mahimo gayud nga mga kanang mahimo siyang successful and fruitful nganhi sa atwa. Usbon nako, we are about to enter the Diamond Jubilee of the Archdiocese of Osamis.
Atong iampo kini ug mutabang kita niini aron ang Dios nga naglantaw sa atong mga sakripisyo ug kahago mahimuot ug sa iya ang kalipay kita iya ang panalanginan. Nga igsuon atong hinumduman nga ang maayong balita nga mao ang pulong nga si Jesus ang nga paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kan sang dahon dili gad malaya. Tiempo sa timbunga siya muhatag og maayo ug daghang mga bunga. Amen. Merry Christmas kaninyong tanan ug ugman usab nga kita magkatapok niini nga ato ang tulumanon mamalandong sa pulong sa Ginoo. Uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan nga gisangpit nato mga misamisnong nga birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug kay Dios les siempre bendiga.